So mga tats, na ako'y ipakita sa inyo na ako'y video nga nag-viral katubi tong badyaw nga akong hiyatagan. So daghang kay mga reaction dito, comment dito. Na ay nag-comment dito nganong gamay ra daw akong hihatag. So katong mga nag-comment dito mga Tagalog Bisaya man to Ako naman naghimo og istorya. So karon matubag na inyong pangutana kay naa ako sa bangka karon kung asa katong bangka nga akong ito panahon nga ako sa gihatagan ba. So mao ni nga bangka matats. So katong bangka nga akong gihatagan, ay nga isda nga akong gihatagan. Mo nga bangka no. So ang operator di ara. Siya ang tag-iya sa isda. So akong himo ato gisugo lang ko. Siyempre di man takabot-buot. Mo nga baka no daraw. Di ba napansin niyo dili ko nagtuwad-tuwad. Oh. Hantod gihatag nako sa badyaw. Siyempre kay gitagaan naman nato ang badyaw matats. Dili na to ang ay daghanon no. Importante gud nga naa di ba? So narang operator. Oh. Nya na ingon dito ang liit ng binigay mo. Ang dami mong huli, dagang kagihata, gamay rin mong gihata, nga dagang kagkuha. Dili ako ang tag-iya. Libor lang ko. Kami lang ang gahabwa dire. Kampi lang na ko ni. Ako starting na. Oh, siyempre na starting Di ba? Starting 15,000 yang hamong halin 30,000 lang. Di gamay lang mong ganansya. Nakita niyo mga tats. So starting nga 15,000, nya ang halin 13,000. So kung ato ipanghatag tanan, saba, dili laliman nagat sa lawod kay nga namang isa ka tiil mo to sa kabalo na mo, di ba? So ana na siya. Halos kada adlaw man ko diri matas, dai badyaw gasulo diri. So dili lang kay isa, duha, tulo kung imo mo nang hatagan tanan. Sa bagay di man ta mga dalo, ang problema magsunod-sunod mo na sila. So ingana to siya, no? So salamat sa nag-comment dito, sa nag-react dito. Sa tinuod lang, hapit mag 500k na to siya. No? Pero okay lang. So unta nakasabot ang uban no. Dili ako ang tag-iya atong isda. Sila ang nanagat. So nagmagandang loob lang ko kung sa Tagalog pa. Unya man lang to. Salamat.